Unsa ang pagsukol sa depresyon sumala sa Biblia? Aduna ba'y paglaom alang sa mga nag-antos sa depresyon? Mayong adlaw mga kaigsuonan, daghan karon nag-antos sa kasubo, kabalaka ug depresyon. Apan usahay tungod kay dili kini makita sa mata, dali ra kining hukman sa uban. Naimingon nga kulang lang na sa pag-ampo. Ang uban pod mingon nga wala lang na siya lig-on nga pagtuo. Apan mao ba gayud kana ang gitudlo sa Biblia? Atong tan-awon kung unsay gisulti sa pulong sa Dios bahin niini. Ang depresyon ba sala? Una sa tanan, kinahanglan natong masabtan nga ang depresyon dili automatikong sala. Ang depresyon mahimong resulta sa daghang hinungdan. Sakit sa lawas, pagkawala sa mahal sa kinabuhi, trauma, kapoy, dugay na nga stress, ug uban pang kahimtang sa pangisip ug emosyon. Bisan gani ang mga alagad sa Dios nakaagi og lawom sa nga kasubo. Tan-awa si David atong mabasa sa Salmo 38:18, nag-ingon, ang Ginoo haduol sa mga adunay kasing-kasing nga nabungkag ug luwason niya ang mga adunay espiritu nga nadugmok. Kung ang Dios duol sa mga adunay nabungkag nga kasing-kasing, nagpasabot kini nga nasayod siya nga adunay mga tawong makaagi og ingon-ani. Si Elijah gikapoy sa kinabuhi. Usa sa labing gamhanang propeta mao si Elijah. Nakabuhat siya og dakong milagro pinaagi sa gahom sa Dios. Apan bisan siya nakaabot sa punto nga gusto niyang mamatay. Atong basahon ang unang hari 19:4 ning-ingon. Apan siya milakaw ngadto sa kamingawan sa gidugayon sa usa ka adlaw ug miabot sa ilawom sa usa ka kahoy nga juniper ug siya nangandoy nga mamatay na lamang ug miingon, igo na o Ginoo, kuaa na ang akong kinabuhi kay dili ako labi pa kamaayo kaysa akong mga amahan. Tan-awa, wala gisilutan dayon sa Dios sa Elijah. Gipahuway una siya, gipakaon, gipainom, ug dayon gilig-on pag-usab. Nagpakita kini nga usahay ang tawo nagkinahanglan usab og pagpahulay ug pag-atiman. Si Haring David nakaagi sa lawom nga kasubo. Salmo 42:11 nag-ingon, nganong nasubo ka o akong kalag, o nganong magulanon ka sulod kanako, salig sa Dios kay pagadaygon ko pa siya, nga mao ang tabang sa akong nawong ug akong Dios. Si David nakig-istorya sa iyang kaugalingong kalag. Gipahinumduman niya ang iyang kaugalingon nga magpadayon sa pagsalig sa Dios. Si Jesus nakasabot sa kasubo. Bisan ang atong Ginoong Hesus nakasinati og dakong kasakit. Matthew 26:38 nag-ingon, unya miingon siya kanila nga ang akong kalag nabugatan pag-ayo bisan hangtod sa kamatayon. Pabilin kamo dinhi og pagmatauban kanako. Wala kini nagpasabot nga si Jesus kulang og pagtuo. Nagpasabot lamang kini nga tinuod siya nga tawo ug nakasinati usab siya sa kasakit sama sa atong nabati. Unsaon pagsukol sa depresyon? Una mga kaigsuonan, iduol ang tanan ang kabalaka sa Dios. Unang Pedro 5:7 nag-ingon, itugyan ninyo kaniya ang tanang ninyong kabalaka kay siya nag-atiman kaninyo. Ayaw pas ana ang tanan nga problema nga ikaw ra isa. Iampo ngadto sa Dios. Ang ikaduha igsoon, pag-ampo nga dili mohunong. Filipos 4:6 paingon sa city. Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa hinunua
sa tanang butang pinaagi sa pag-ampo o pangamuyo uban ang pagpasalamat. Ipahibalo ninyo sa Dios nga ang inyong mga hangyo o ang kalinaw sa Dios nga labaw pa sa tanan sa labutan magabantay sa inyong mga kasing-kasing o sa inyong mga nahuna pinaagi kang Kristo Jesus. Ang pag-ampo dili dayon makatangtang sa tanan nimong problema. Apan ang Dios nagsaad sa iyang kalinaw. Ikatulo, ayaw pag-inusara igsoon. Hebrews chapter 10 verse 24 to 25 nag-ingon, og magtinagdanay kita aron magdasig sa gugma ug sa maayong mga buhat, dili kita magbiya sa atong panagtigom ingon sa nasabtan sa uban, kundili magdinasigay kita sa usag-usa. Importante ang presensya sa matag usa, mga kaigsuonan. Usahay ang usa ka pagbisita, usa ka tawag o usa ka pag-ampo makatabang sa pag-ayo sa tawo nga nag-antos sa depresyon. Ikaapat, mga kaigsuonan, huna-hunaa ang maayo. Filipos chapter 4 verse 8 nag-ingon, sa katapusan, mga kaigsuonan, ang tanan nga tinuod, ang tanan nga dungganon, ang tanan nga matarong, ang tanan nga putli, ang tanan nga mahigugmaon, ang tanan nga dungganong hisgutan, kung adunay bisan unsang kaayo o kung adunay bisan unsang pagdayig, pamalandungan ninyo kini, mga butanga. Igsoon likay ang pagpakaon sa imong unahuna nga puro negatibo. Puna kini sa pulong sa Dios. Ang ikalima, igsoon, dawata ang tabang kung gikinahanglan. Ang Biblia nagtudlo sa kaalam sa pagpangayo og tambag. Proverbs chapter 11 verse 14 nagingon, kung walay maayong magtambag, ang katawhan mapukan, apan sa daghang magtatambag adunay kaluwasan. Kung ang depression grabe na, bulungtad o nagdala og peligro sa kaugalingon, dili sayop ang pagpangayo og tabang gikan sa doktor o lisensyadong mental health professional. Ang pagtuo og ang angay nga medikal nga pag-atiman mahimong magtinabangay kaning duha, dili na siya kontra. Ayaw kahadlok kung moadto ka sa doktor igsoon. Hinumdumi ang saad sa Dios. Sa Isaiah 41:10 nagingon, ayaw kahadlok kay ako magauban kanimo, ayaw kalisang kay ako mao ang imong Dios. Lig-unon ko ikaw, oo, tabangan ko ikaw. Oo, akong suportahan ikaw pinaagi sa akong matarong nga tuo. Igsoon, kumingon ka nga murag wala nay pag-asa ang imong depression. Hinumdumi ang Matthew 11:28 paingon sa 30 nag-ingon, umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan o hatagan ko kamo og kapahulayan. Dad-an ninyo ang akong yugo og pagkat-on kamo kanako, kay ako maaghop og mapanubsanon sa kasing-kasing og makakaplag kamo og kapahulayan sa inyong mga kalag. Kay ang akong yugo sayon ug ang akong palas-anon magaan. Mga kaigsuonan, kung ikaw o adunay imong kaila nga nag-antos sa depresyon, ayaw dayon hukmi nga kulang siya og pagtuo. Hinumdumi nga ang mga alagad sa Dios, sama nila Elijah o Haring David, nakaagi usab og lawom nga kasubo. Ang atong Ginoong Hesus nakasabot sa kasakit sa tawo. Ang Biblia nagtawag kanato sa pag-ampo, pagsalig sa Dios, pagdasig sa usag-usa, ug pagdawat sa angay nga tabang kung gikinahanglan. Ang Dios wala magsaad nga walay problema ang kinabuhi. Apan nagsaad siya nga dili niya biyaan. Atong basahon ang Hebreo chapter 13 verse 5 nag-ingon, dili ko ikaw biyaan ni pasagdan. Mga kaigsuonan, padayon ta sa paglaom diha sa Dios.
Ug kung kini nga video nakatabang kanimo, palihog ug i-share aron mahimo usab kini nga makadasig sa uban. Daghang salamat sa imong pagpaminaw. Ang Dios magauban kanimo. Maayong adlaw.